Gipresenta sa Philippine Air Force Tactical Operations Wing Eastern Mindanao kang Davao Oriental Governor Nino Sotero Oy Jr. ang site development plan sa gisugyot nga Army Base sa Mati City atol sa gihimong panagpulong sa provincial capital nitong Martes, Agosto 15 ning tuiga. Tumong niini nga mapakusgan sa Philippine Air Force ang depensa sa Philippine Airspace sa Southeastern Territories sa Pilipinas. Ingon man ang pagpahigayon og aerial operations and disaster response. Matud ni Brigadier General Pedro Francisco III, ang Wing Commander sa Tactical Operations Wing Eastern Mindanao, nga plano sa Philippine Air Force nga mapakusgan ang Tactical Operations Group 11 ug napili nila ang Mati City nga maoy muntaran sa Army Base tungod kay aduna na sila lesson dihang mihapak ang Super Typhoon Pablo sa Davao Oriental nga nagpalisod kanila sa rescue ug relief operation sanglit sa Davao City pa ang ilang base. Buot sa Philippine Air Force nga ang area of operation sa Mati City mabutang duol sa Mati Airport nga adunay parking ramp nga mauna-unyang ikalimang area sa Tactical Operations Wing Eastern Mindanao nga ang upat kasamtangang nahimutang sa Davao Air Station sa Davao City, Lumbia Airport o Lagindingan Airport sa Cagayan de Oro City ug ang Bangkasi Airport sa Butuan City. Sa base development, apil sa proposed acquisition ang kapin 12 hectares nga luna, din gibanabana ang 500 million pesos, apil na ang pagtukod sa building, opisina ug uban pang gamit. Target sub sa Philippine Air Force ang posibleng radar site, apil na ang ground-based air defense alang sa air monitoring, surveillance ug defense mechanism. Gikalipay ni Governor Uy nga usa ka mahinungdanon nga paglambo ang gisugyot sa Philippine Air Force alang sa Mati City ug Davao Oriental sa kinatibuk-an. Matud sa gobernador nga ang umaabot nga kalambuan sakto lang sa umaabot nga rehabilitasyon sa Mati Airport nga dugang atraksyon sa probinsya. Gikatakda na sab ang ocular inspection alang sa proposed Army Base sa Mati City. Eugene Hinutan, Newsline Philippines, Davao Region. Stay safe.